like a Hellcat. What's up guys? So mundong meron sa kuan guys sa Captain's Peak. Pulis pati sa Tagbayan guys nga naman. So guys, tara mo pa guys si Kuya Mando. Tara sila na drive sa motor. Yan. Enjoy lang yung tanaw video guys kay anang makita ninyo ang sa kanindot ang sa kanindot ang first spot. Guys, let's go. A few moments later. So what's up guys? Abot namin guys sa kuan guys. Muna siya guys oh. So tanawan ninyo ang sulod ng mga kuan guys. Dala kong mga kauban guys oh. Dala guys oh. Dala. So napaya. Ay mga guys, may hapon. Yeah, abot na dahil may sa Abot kami sa Captain Peak mga guys. yeah. Pero nyo naik ka ng tao. Muna si muna tagiya mga guys. Muna siya tigil guys. Dali pa ka. Ituok mo na yun. Ikaw video. So, sana guys. Let's go! Narata. Hi guys. So, namin karon sa Pacific. Ini mga akon dito na good nature will always supply the absence of beauty, but the beauty cannot supply the absence of good. Oh, magwapa magwapa guys. Ano yung katong buaya guys nga nagtukob dito sa kuan. Tao. Tulong. Mga guys. Okay. So napaikot sige oh. Na. Life is short, time is fast, no replay, rewind to enjoy every moment that comes. Dari ya? Ya. Pwede mo sasayo rin mga guys. Oh, budot guys, budot. Ay mga guys, yan ang mag-give me sa tok-tok sa Mount Everest. Tok-tok sa Captain's Peak. Madali na to makita ang views guys. So guys, kung kinsa na itong mudong dire guys, narani siya doon sa sa Libertad Norte. Meanwhile, Oh, dara guys, uhong. Si uhong guys. Uhong.
guys. Na picture sa guys. Tutuan. Unsa nagsige siya tambi wa man ito i-record. Unsa. I-promote ya. Mga guys. Sorry mo di sa Captain Peak mga guys kay makita gyud mo view, maka refresh mo sa iyong huna kung stress kayo mo. Makita po unsa kanindot ilang mga buwak. Ug gusto mo malit mga guys na po malit. Napoy baligya diri guys. Namoy mga secret na busa, pwede po mo mga ibot. So, aray mga guys, kung magpa-refresh mo sa iyong huna, palitan nag-away mo sa iyong forever. Sorry mo din mga guys, brato rin lang entrance. 135 pesos. Per head na siya guys. So kung taga Sagbayan mo Nara na guys, siya nalocate sa ano daw? Lugar na daw? sa Libertad Norte. Libertad Norte mga guys. Almost 10 to 15 minutes from Sagbayan. Sagbayan. Doon na kayo mga guys. Doon na kayo guys. Ay kabalaka kay. So guys, kung isa tong mga broken hearted diha, mga o gusto mo masyagit kung asa yung forever mga guys, pwede mo makasyagit. Kung stressful mo tungod sa kanang mga project, mga kanang kuha ninyo trabaho, kuwan pa. Just mo mga guys, pwede doon lang mo dire kay makarelax mo. Sood mo buntag, think open sila from start to 10. 10 a. Then pwede mo hantod hapon mga guys. Hantod Hindi mo hapon. mga assignment ba ninyo, sa mga buhaton dire. Basta kayo lang nang maghimog bata mga guys. Darabay mga mga Bawal na guys. Bawal na rin mga guys. So, mga to guys. Don't forget to subscribe our channel. NB Vlogs. NB Vlogs. Mga guys, tanawa po ninyo tanang video ng mga guys. Arong makabaw mo sa among video. Kay pinaghirapan ba naman guys para ninyo. Char. Mga guys, nganong nagay mo may vlog mga guys kay tungod karon wa gyud may mga kwarta. Di man true financial but gusto na mo nga ipakita bitaw sa mga tao ang mga adventure pa diri sa Sagbayan bitaw. Kay namo gyuban nga na hidden kanang wa bitaw na ilhi mga guys. Wala ilhi pero nindot din siya nga kanang kuan nga view. Pero munang karon guys, we vlogs kay para makita ninyo ayon niyo kalimti og pagtuplok sa notification bell para napay namoy update sa uban pang mga video. Thank you niyo mga guys ha. Thank you guys sa tanan. Shout out ko sa akong mga igsoon diha nga nasa Cebu mga guys. Shout out. Sa mga tanang Papeleros family. Sa Bohol. Sa Davao. Sa tanang mga Papeleros mga family mo guys. Subscribe mo mga guys. Please support our channel. Turut. Ang Bisayang Hilaw. Ang Bisayang Hilaw. So guys, mga may og sign off kay mo adto mi kay so mas na. this is Ninyo Brian and this Armando Armo Papelero. signing Signing off. Bye. Bye bye. Amping.